Napahilo na sa iyang katapusang pahulayan si kanhi Presidente Fidel V. Ramos sa libingan ng mga bayani ganyan ang buntag. Si Ramos mao ikadusing presidente sa nasod din sa gihatagan og state funeral uban ang full military honors. Gisaulog usab ang ecumenical service sa wala pa ipaigayon ang state funeral ceremonies. Ang indurage ni Bia sa Heritage Park alas 10:15 ganinang buntag ug miabot sa gate sa libingan ng mga bayani alas 10:31 ganinang buntag. Ang urn nga maoy gibutangan sa mga abo sa kanhi pangulo sa nasod miabot sa presidential section gravesite pasado alas 11 ganinang buntag gibitbit sa usas mga sakop sa Ramos family. Samtang ang military chaplain nga maoy misaulog sa final benediction mitambong usab si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mitapad ni kanhi First Lady Amelita Ramos. Ang bagong AFP Chief of Staff, Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, maoy mitunol sa gibilo nga Philippine flag sa Presidente, nga maoy mitunol usab nini sa kanhi First Lady.